Guys, part 2 na ni. Please subscribe, comment, like, and share po. Maraming salamat. Ito matitaas mo kayo kukangin mo backlight. Pag-abot dito pa. Taas ako eh. Bisa siguro ako, anak ang galing. Hindi na ako pasalig dahil wala binagbugay na ako ka bukid-bukid. Nyalahin mo itong magdanana kaya kulit lagi kayo. Oh. Wow, Pero na yang ang danan niya. Ay, gulitan na. Natikot. Kayo lang mo tulit naman kayo. anak ra kay tuktok. Tuktok na kayo sa ba? Sakto yung pasingot niya yung anak. Yan, napag-ibag likod. Oh, pakbag. Pati bukata. Ah. Mga 10 kilos bukat ng baga. Wala ang bari mong misis to. Oh, yung anak. Ang gwapo to kay pamilya day nga kuan day. Dito may tulog. Dagan sa mo to, boss. Mga 30 kapin. Ah, dagan mo din yung mga classmates day sa high school to. High school. 88, 89. Oh. Sa katoro kung ay makalugar. 88, 89 nag-graduate. Oh. Ah, tagaw jud kay magbuwang ko nimo. Kulang na. Kulang na 88, 89 eh. Si 51 siguro ka? Pero yun. Dili. Magbuwang ko sa inyo. Ilan naman ka? 85, graduate ko, 85, 86 mo ko nag-graduate. $54. Jadi main na. Dili na ka nag-graduate, boss. Boss, Digos ka na. Ah, taga Digos, gila ka. Digos. Ang eskwela, ang hilot din. Ang bala mo naman lang, eskwela eh. Wala ka school of college. Eskwela yapon. Oh. Wala man diswerte, no? Ano sa kurso yun ito, boss? Bibi. Oh. May man napadulunan. Oh. Anto na wala, dere gida eh. Okay ra kayo naman kay Kuan. Ha? Oh, mo ya, way mo. Way magbuot. Way mo. Papoy eh, lihat na Ay, kay kana may amo ni sud. Isa yung mga amo buutan, sud japon. Inanda gyud. Kita gito ikaw yung kayod. Isang pinodre lang, Oo. sa ikaw wala yung kay kanan. Sa kamoray amo, kati kamoray mong asawa. Mo gyud. Pero na kamoray amo, Mm. kamoy matrabaho. Kamo. Okay lang, balag gamay income. Ano ko nang Basta wala mag Subo sige ko na. maglingkod. Oh, anak. Naagi na siya. Basta na kaya mo. Ay, wala po kami sige lingkod Oo. kay. Sana si boss. Anak gyud, tinadyon. Lain bagay no? Ay, Pero, good. puno. Ugot sa, pero yapon ka. Di ba ka musapian? Sa banti naman ka. Hindi ka mo kuan dyan. Oo. Nabawro ka. Oo, Yan, di man good mo forever na. Mo gali. Sildado Sildado. man sa Oo. mo. Nakoy kang sweldo mo. Anak. Kanya, gulang na po aso. Mo gali. Kung na nga medyo sayo, pamilita yung kagawin nga. Magid. Mabuhi ka. Kung nabuhi ka nga. Yung manira na ron. Oo. Anak gyud. Wala mo asa ka mga apply, wag gulang. Mo gali. Di na kadawaton. Pero ako, sugal magawa ko construction. Lagi? Ang dili mahutdan ron, construction. Dili mahutdan na trabaho. Tapos makadaog, bukong simento. Kaya ako na. Sa kasakong bugas, kaya ba kayo na? Isang panday ka. Panday. Ginagmay. O kabalo mo na si ano. Yung mo na dili mahutdan ron nga. Trabaho. Magpa-ayo yung balay. Oo. Payo, pa-repair, magpabuhat yung balay. Oray na di mahutdan ron. Magdid. Pero ang kuha na lagi og kanang panday ka. Pero imo balay kay di pa lagi mo mapanday lagi. Gasto mo god. Lagi kasagaran gyud. Sweldo, wala, hurot man. Oh, tinuod gyud na. Pero bitan na lang. At least nga. Sa trabaho ni mo panday. Sa balay kaliwing gyud
Gilig naman yung trabaho gana, no? Wapo kay mo yung magbalay. Oo, gapo kayo mong balay, pero ang balay, dili, kuhan. Para Kasi pandayan ni si Kuan. Oo. Bultar, ha? Wapo na ka mga balay. Ato sa balay, dili pa bugapog balay. Oo, yung balay, do, gabi nag, di kabay, di nagakuhan, ma-repair. May trabaho lang, kuhan. Sindado, kaya magasto pa kang, Pero napayuban, wapo po balay. ano pa yung uban? Kaya ka na murag, nagunang-una po sila ba? Ah. Napayuban, boss, nga murag, igo lang ang ang sweldo. Igor lagi yun, tama yun, Igor yun. Bumita lang dagan ng abroad. Abroad, lamang siya. Oo, lamang man. Lamang kay matigo ko ninyo. Depende ko, napayuban nga. Kani sa boss, upat ka sa di man ni ha? Muni balay-balay sa pasmos kusog. Muni, inalan, dapat matandog ni, kaya muni magpilde sa kusog sa tuwa. Ado kay abot panahon. Muni, uy, bugat ng tiil ni Kuan. Bugat, dili na sa bukat, kung dili wala na kay kusog. Katong nagabasag hapon na dili. Maski dili ka ako. Nasang dili kahago. Eh di ni bong kagon, pagkatake, Kadaulan, mamimasa. Mo na gina ang final mat ka. Kumbaga di. Wala gina. Wala kusog din. Kapislitan yung kusog nyo. Wala lagi may laki dyan, basta ka na na. Diyan lagi ko baka. Masakit siya, paabot sa panahon, kundi yun na matandog. Mga pag doon yung magpahikap, abot sa panahon na na, hingon ka ay kikap, wala na dyan. Kung di na mapahikap, dala-dalaan na lang. Balik ka lang tambal. Namin itong tambal, may sakit no? Mungkin, pero Bulsa rin ko sakit. bulsa rin mo. Sakit na pumulog eh. Sakit yan po na eh. Mahal Mahal na na yun, di man yung mawala. Yan ang maginanglan na sa ka ng mga matandog yun ang Matandog. labas. Kung kabalo po matandog. Magali. Ang tambal, okay mo tambal, may namabukog tambal. Pero kung dili mo na sa reliever mo na. Magali. Pawala na sakit. Mo may tawag FR, pain reliever. Pawala na sakit. Reliever lang. Pawala sakit. Mapuli lang siya. Oo. Ayaw mo na ko ron. Oo. Pila ka hours or ugma o Balik. semana. Balik. Balik po. Oo. Mas isog to. Oo. Wala niya giayo. Pero pag sakit ngipon, inuman ni magtambal. Wala. Wala. Pero pag humag sa power sa ipinamig, Wala. Balik. tayong isuga. Ano siya? Dito man to ikunin mo kidney man ayaw ni anak. Basta mga yung anak, pain reliever, kidney. Tinuod yun. Diyan ang pinakasakit. Kaya Ano tilo, di naman na ayohon eh. Tapos panahon, apat itong buya. Ang nilaktan, batag sa kadangaw na lang. okay. Ano mo na? Buto na dyan ganyan. Bukat, di lang mo na sa bukat. Wala di ka kapangusog. Kung sa kapos ka rin, di ka kapangusog. Magali. Wala anong kapusog. Pwede lang kami kung Jak ya po gogi kon eh. Kaya ingon ni Bolter agon tahalang rin. Digid sakit kayo ba. Grabe ni gid Kung baka na ganin po nung nga. Hindi mo kapangusog mo. mo gali. Nay gina siya. Bungkag na. Mawala na yung dati yun. Nay mong katulog niya. Katulog din mo. Oh, ayaw, tanong ka, sakit. Pinangga dyan ganyan mo. Sige, di na ito tanongin. Di man mo ipatandog. Dala-dalaon na yun na. Mauli na lang kas balay. Magsige ka na siya pugunit. Mo gali. Muna na siya kanang arthritis. Kita gito niya. Huwag mong ganyan magipahikap sa Magali. mga kaya dili man ka. Di mo gali. So di po kapugson. Sige. Sakit ko no. Oh, ayaw kay sakit. So, pinangga ni mo. Magali. Orang bata ba nga ayaw bunali. Oo. Kay Sakitan. luib yung bata na, mong bunalan. Oo. Pero witki lang kung gamay kay na abusar man. Di Pero wala naman pa respeto. dili to mo disiplina. Wala siya, ayaw kay. Oo. Wala ang bata. Uy, wala siya bunalan. Oo, lagi magkuan. Uy, di ay. Oo. Anak. Sugot man si mama. Oo. Sugot man si papa. Dili sayo. Timanan to niya Oo. nga. Ay, dili ko pasakitan. Oo, di agi. Wala sa kabalo nga mali. Mali. Mo. Di siya Dili makabay. man nga mo Oo, kunahon. dili. Dili bang Pitkan ra. kapit ka ni mo gamay niya. Istoryahan.
Yeah. Mali to ha. Ano na po do, giusap na po nimo mali jud. O di nupit ka na, mulabaw pa na yung gihimo sa imo. Mo gyud. Mahulog ba man mga batasan? Mo Ah, gyud. na may batasan pero Pag wa po ka kauyon. Oh, Ngon si batasan na tama din mali. nay batasan. Hindi ay batasan. Pero wag Kundi- ka yun. Wala jud ko kauyon. Naman din kay batasan. Sakto yun. Ang tama man din naman din kay batasan. Pero wala ka yun. Pwede po makaon po na imong batasan. Mo gali, di way nakauyon. Gamay, boss. Di ba makaog? Di man makaog giro imong batasan. Nga kay di man ka kay maayo na po kay ka di dito ka patambag. Mo gali. Kay bright po ka. Mo. Hindi na pa patambag ni bright. Mo gali. Ikaw tambag na ko nga bright pa mo nimo. Mo gyud sinupakon ba? Muragan. Din gusto malaban. Oh, Mo, kay mo, bright mo. po ka. Mo gyud. So sa to pa kung bright ka na jud kay balo. Na, Pero na ang nagtambag nimo bugo. di ka mo tuo. Ang nagtambag nimo libor. Di ka mo So tuo. ako labaw man ko ni libor Okay. man ka. Mo gali. Skill man ko. Ang skill ko. Hmm. Tambag ginawa ka na ko, boss. Medyo hiwi gid mo plano. Oh, Dili. Mo ba? Sige. mo gali. Ayaw ko tambag kay kabalo mo ko ni. Bright good no. Oh. Pero Bright pag good. pag mamaribar down ang trabaho. Libor na tawag kong libor. Libur Tama. libur. Boss, iyo man kada 120. Oh. Di ka 120 na masukat. Oh. Sa bade ay 110 ra. Manti naman day. Pa. Anak lagi libur gyud. Libor gid. Doy libur eh. Tuman mo ka sa Oh. sugo. Kuman. Pero naingnan na biyang taga boss. Mo gali. Hiwi mo gyud. Sobra. Sobra ba? Amas plano. Adi juga. Hindi ka. Pag makukuhan na, budget. Ayaw pagkuhan. Pagbuot man ka. Yung sopa po ka sa engineer. Oo. Ikaw na lang. Ikaw na nag-engineer dire. Oo. Sige boss. 120 ah, 120 jud. Sobra na Kabalo na ba ang labor no, mapamali jud ba. Okay. Okay, adlaw mo. Nanlaw na mo na Gali. ko, ha? Balo balo na. Balo nang tanaw ang plano. Oo. Ang plano boss. Engineer ang plano. 120, 110 ang taana, Oo. 220. Sukat, short ah. Sure. Order of the court, trabahoon jud. Trabahon. Pagkabot sa konsultant, ako lang man eh. Kulang. May naman po itong konsultant. Lahi. Di ka katambag sa labaw ni mo nga. Di bitaw. Kaya makaingon mo lang. Sa mga labaw ko sa imo. Aman na ba? Di tama gid. Garbo mo ko na. Kalo ka kapila kung katuig na kung di eskulahan. Oo. Dungo pitang graduate. Ha? Dungo pitang ka graduate. Mo gid. High school graduate ka man ta. Ah. Nya ka ni kay 6 years. Right din eh. Pero 15 ka trabaho anak yung building. Oo. Isa ra kasugo ni mo na trabaho ko na ba. Mo gid. Tawag yung panday. Ito pa ni Purman. Sige na panugo. Mo gali. Purmando. Formando. Purmando. Mga boss. Gini. At nanawa rin plano, di na ba di patanaw? Mo gid. Now, plano na boss. Ay, nagsupok diya. Na may forma di kapulog tarang plano. Malas aktual ba? Trabaho. Pero sa abroad, dito mo ko nakatuan, dito po ko nakatuan ay. Oh. Wala ko magamit rin dito nakatuan ko. Paduan mo sa anak-anak mo. Ano naman budget na straight. Araw. Na 120. 120 gina. Kulong to kulong 120. Ah. Katon nimo 120. Mana plaster 120 ang finish. Oh. Pero pati na wala na mo do wala engineer. Sagdar na ang mga kuwan dito. 120. Yata na to plano. Oh, plano rin tanaw. Yawa. Kabalo ka? Yes, sir. Asa pa kung finish ha? Mm. Hindi na sir. Ano kay bonus sa engineer? Ah, Yung man maglabad ang ulo. lagi. Ay doon sa engineer. Hindi ka may Boss, ano, okay kayo boss? Oo. Ano ka bonus? Soft drinks.
May labaw, labad. Eh, mamali ng sukong konsultant, tawgon na engineer, Ang good. foreman engineer, tawgon na. Mo gani. Mani. Eh, kung saan ang plano, moro po ito sa klasihan sa konsultant. Meter na siya. Wala eh. Lingkod-lingkod na diya. Pinoy Japon Pinoy ang frontliner kasagan construction. lagi. Pero mas dako ang sweldo sa mga kumpanya dito ba? Depines company. Depende ba? Ang pinakakusog dito ko ang Dako pag sweldo ang Bin Laden. Pero na kusog pa na basta kong sweldo ano sa Bin Laden. Mga company mga dagko. Saan na ka ba? Final countdown na na. Hindi makaya og pilo-pilo. Ha? Hindi makaya og pugong-pugong mapilo yun. Balik. Natural lagi na siya. Di lagi na. Basta dia gali away gid. Balik. Irog man. Lagi may laki dia. Gado gay panuhot ya po. Balik boss. Bye. Magkatibao mga reklam. Oh, tinuod lagi na. Natural lagi na gid. Di ka makaingon nga pa. Balik. Tawon ka sa imong body oh. Di gid. Malitis yung kaugma yun. Adili eh. Parehara man may bati ya po. Aron katong uban nga wa pa magkasuway. Dili imahadlok. Uy, gabi eh. Nabibid niya. Mana oh. Mana? Ano yung gagaw na? Gagaw. Oo. Nausap mo lang naungan. Ikaw na kasi ni Gwapo. Super Saiyan. Wala na si Sangoku. Indah kignaw. King sa pagkugod. Murag naon sa pagkaman. Ang katawag bro. Pagdulong ba kay murag bato parte. Pag umang mura nag-wrestling. Oh. Taas may siyang buhok eh. Bugkos. Na ito na. Mga tigok. Bapa pagka permero ba na? Oh. Pag maghilot ba kay murag nag-membro sa Dragon Ball. Ito to Super Saiyan sa to. Yung kami sa asa. Kami. Ako lang kayo no? Lagi na sa Mula wag itong artista mga si Kwan ba? Ronnie Lazaro. Mau Ruko, ang batang bato. kamu Kagot yung ipon. kagut. Jadi dala dito si Ninyo Mulak. Ah, ninyo mulak. Kusgan po yung bata. Alsa kong kahoy no? Oh. Lah, wag. Nawag. Oh, imong cellphone man. Sabi na may nag-mula ko.
Dagan. Mga asawa na oh. Seven. Ako pa katang mulak. Seven ako dito. Luyo ka na sa lida. Pagkitan ko na sa radyo. Pag man sa radyo, mo sa lida. Roko, ang batang bati. Arsay sa lida. Doon mo mang doon ba? Doon ba? Doon. Di kang doon. Di kang doon. Ikaw. Oh. Ikaw. Wala ka mo din. Dili. Sila rin mo itong balay. Urat. Nagpahilot ako. Urat. Pahilot ako. Panahon ko yun. Walang di mo yung pahilot ako. Tingnan, kung siyang lugay ay nahuman. Ikaw Makita niyo. ito pagmang. Makita niyo. Kasi toyo na mo. Uy, ano babae ito? Second wife ko. Ako'y first wife. Nakatarong tubag yan. Bulag na pala. Na, kung tingala gino siya ba? Baga ka mo na, Ang gumud-gumud. Oh, ginaya ina. Wala mo gud. Hinaya, Ang gumud Sabat mo niya, gud. Daliyawa ka man. Ang gumud mo gud ka. Tubag na. Gusto mo ito baga ito nga, nag-agot nga man. Meron ko nagkatar bang? Pangit mo lang ano? Dili kay mutang Sangit man. No, wala pa ko naman ba? Wala. Tawag na ko mo iguman ako. Ha? Nasupok yun na ba siya? No? Lain siya na ulo. Yun agak. Ihilot na agak. Hindi na naman matanawa sa Facebook. Oo. Ako din ako sa YouTube. Wala ko na ako sa pagtubag na magputo na ito na wala ko. Pa-picture, pipicturean ta ka. Say, kung ano mo, boss? Ang Facebook na ko, Eric Hilot ang traditional. Ang YouTube, Eric Hilot na. Pa-picture, be, kitang duha. Patay sa mo. Tiguang man imong gipulihan. Ispog mo. Dito. Balugahan, sa una rami ani. Na. Nara mong anak o, nara o, sinibayo. Pag uli ni Amad ang iyong mga Ano siya naman, na naman nasa kahilot kawas. rin laki. Ang sige, panawag ang asawa. Dito. Yang napi ang asawa din pahilot, hindi ko panawag ng bana. Oh. Asa mo pahilot? Kung tanawag lang siya naghilot pa eh. Hindi yawi na. Diba, laki. Ano laki may mahilot? Ah, wala gina. Dapat tanawa ko. Dapat ba yung taki? Gupuhon mo naghilot. Dikando. Gupuhon mo gamay na. Ano ba? Okay lang, laki pa sa di gwapo. Oh. Ayun, ito dong. Dada mo to. Ba? Interview. Gwapo pa kayo magsugod oh. No. Mura pag si Rem Alonso. Tama do, namo si Kupoman. Sige, no. Oh. Pagkaman, pinupas muna. Okay pa kayo. Oh. Tubag-tubag pa siya. Pag humaghilot, yung mura nagsangguko. Super science. Sayang. Tiluod na gawa. Ano, nagbuhok pa. Ang Power na ito kayo. Gulawag Kano, kan pa kayo. Pumada pa man. Buraan. Asgot na siya, dire. Oh. Wala mong kakita ni Sangguko. Huwag ka kakita ni Super Saya. Ano? Kami Di man na siya hiligan na katong babae. Ngunit, kuya nga naman ka. cartoons, no? Sikat. Na uso sa una niya. Muna sa una nga. Magdali. Kapag hindi ba dito? Kalaban ba? Nagkakam ka naman. Nagabalita to. Mo man siya katong nasa laboratory ba? Katong super science. Mag Ang katong mabayad niya para mo champion si Kwanto kita to. Dito katong maestro to nila. Katong Oh. mabayad dapat pilihon tagaya. Oh. Mabayad. Ako basta ko champion. Ay, basta pugi. Mr. Pogi mo itong champion. Bagon bito ng power kayo. Sa champion siya eh. Champion. Bayad ha. Panahon ka to nila. Karon wa na may Sangguko. Wala na may sangguko ron. Wala kailang mga bagong tubo ron. Ang mga bata ron nakailag kan. Sangguko ba? Yun naman, kay nakwada. Kailan di ka? Oh, kuya ko'y buhok. Jimon ka ay. Abo na siya. Mo ito yung pinaka-is ko ano?
Gikan sa pagkabata hantod na dako siya. Bumbos ko ito nga. Kuwan. Ay, siya na guys na. Nagawa kami na. Nga to yung nahan ako yung tingog. Mm. Isog kayo para pagtingog. Look, bang. Iso kay siyang koko para pagtingog sa asawa ah. Bang, Kusog yung padagat. Hadlock na hadlock. Ayaw pa. Alam mo pagka-smile no? Wala, perminti na lang kaniba. Katawa pa siya diya, katawa pa. Pagkauman na ako lagi sa science. Pinapay pa kay buhok ba? Magali. Ano si Pag-iulo na ah. Super science. Babo na patanawon Kusog sa kayo ng patanawon sa video ba niya? Kantsawan dahil nagkaman. Magali. Kusog kayo sa TV na sa unang Dragon Ball no? Maap mo na. Oo na lang yung kuwan ba? Ya kusog po kayo sa CD. Hindi, ikaw, Oo. hindi lang tanda. CD, no? Power mo to. Kuya po kayo power eh. Mm. Kuya mo kontra. Oh. Dagan ba nabuwa nga to? Dagan gid mo Sa subaybay. dagko. Mm. Ano mo dagko? Magali. Tugay gid mo subaybay. Sa wala Dragon Ball. Oo. Ano mga. Slam dunk. Slam dunk katong sa Pero si slam Dago dunk. na pinakakanjot. Number 1 man. Pildim, ginabol this type. Oh. Number this 5. Oh. Pildim. Dragon Ball may number 1. Kuya kay Dragon Ball kay Oh, Dragon Ball lagi. gikan sa paggagamay ni sikat hanto na dako na Ang gali. sikat dyan. Permanente sa pildi. Oh. Taray, mangyapon no, mangyapon sa kwan, TV. Oh na, pero dili na kaya. Di na kay tungod sa gadget. Wala na kay katan. Kaya ang mga bata di naman katanaw rin kay gadget man. Gadget gyud. So na wala man ko'y cellphone. Mm. Mo na mapokus sa TV. Magkalit, ang ulay, ikag eskwelahan. Oo. Apas sa kwan. Ang gikabuangan ako sa una milyonaryo gini. Steven. Dili eh. Ano ba to Steven? Katubang si sa taga Cebu ba? O lagi ka mo kana milyonaryo yung mini. Milyonaryo gini na upload mo yung Las Bansalan. Oo. Ato po me. Bayad. Pero daghan. Milyonaryong ini. Wala na tuntian kung kikabuhi o wala ha. Balik ano. Bisaya ba Bisaya? Cebu. Kaya may bayad na. Ang kaon mo Uy. rin. Ano na kikabuhi? Matay. Dapat pala kayo kaon sa hay. May panahon ka na kapatay ka na. Ha? Ano kabuhi? Ano mo ko sa Pitik-pitik, ginawa. na magagangkuhan, na magdagandagan, mga panuhot, magdagandagan. Pag mumunong na sa dagandagan, sakit at iyan, sakit likod, libangaon. Ano siya? Nga, may connection ko sa ang kabuhi sa ginhawa. Pero naayon na to. Iniguli ni mo ron, kasi ko ba naman You kabalay. understand? Uy. May masaw dito. Uy, Instruksyonan ni mo siya, do you amoy ice dito understand? mapalit. Na, Ay, si Pearl. pag abot dito, tingnan ni mga paglipiwan ng kaldero. Paglipyo sa kaldero, tapos putangi o kuwan. Para dili ka magkuhan, tulo na lang ka ice, ha? Tulo ka ice, palit kay tulo ka ice, abutan sa kaldero. Buwa ka para masutan na, saboy o tulo ka baso. Pagkabukal niya, sa kabukalan lang, halimbawa, nabukal, alas 9. So, alas 9, mainom ka, niya, pag alas 10, inito na lang nimo to, inom na po ka, tag-2 ka mag na siya. Butangan mo, 2 ka mag, inumun mo, init siya da, inumun mo sa nga init, na hindi po ka mapasok. Alas 9, alas 10, alas 11. Okay ra, wala na gina, kaya para mahubad ka ni. Para malamig yung ginawa, hindi siya makabot siya. Olimpio pagkakadirong asawa ron. Lugay ko ulit. Alas 9, alas 10, alas 11. Tulo ka Pahilot ice, man. plus tulo ka baso. Pahilot. Saboy ha. Ang gani asa Olimpio asawa asar ka. Tingnan mo, tulo ka ice, saboy o tulo ka basong tubig. Pag pagkabukal niya, sa kabukalan lang, pagyabo dito sa duka mag, mag-init kayo. Kaya hindi po ka mapasok, ha? Alas 9, alas 10, alas 11. Pag alas 10, kaya di naman nabugnaw, init ka na lang. Ha? Mana nakaginom nito no? 9, 10, 11, pag ako makatulog yapon, pero sa di pa kakapamahaw, sa di pa kakabanito, sa di pa kakapamahapon. Ano lang, ha? Okay ra, ha? Importante kami kayo, di na mahubad magod. Sus, madugay kung paano, magkapit-kapit, matudaplit. Diba, magkagaan sa kaldero. Lain kayo, no? Mo na isa diri sa kutumon.
Muli dili na siya gutumon di ay. Dali na kagutumon. O, dali gutumon kakaon. Hmm. Gutomon. Mukaon gid ka. Sa gutumon ka. Di ka magpasarap kaon. Bigat la ka lang. Ma, do you... Ulo. Wa dong di kay maglisod ko dong ba. Ma'am, hindi na ako makaya kung pila. Huwag maragahin. Wow, Samsung. Hello, Samsung. Charge na ha, mapa ko nang naong ni mo ron. Undang nga di mapalong. Mong takyan ta bang? Dugay mo na matulog dog. Kaya na matulog. Di pa nga sugat, matulog. Yung mata sayo. Ayo, mata. Ay, wala kami ron naghilot na. Patulog na ko na. Sino na mataod ma, quarter to 5. Sayo ay. Magbala na siya. Dili, di makaon. Si Dimbalon. Muli ba tunga naman na sa half day rin ng klase. Ah. Sing grado ni. Daw. Grade 6. Ah, diksi siya day. Dolo ni mag-toast siya day. Bang basura sagot mo daw. Ay, dagway. Dagway. Balik dyan po dyan, may balon ugma. Hindi mo lagi ka. Ano kung hindi ka mapalit? Ano ba dito Kaya ka nakita, dito boss. kung dito balon ugma? Dali natin. Damad. Kaya pagbasa karon ha. Oo. Nya karon ng gugma, di sa ta maligo. Wala pa, wala pa. Ay, parang dito dito. Ana lang. Ano na? Kung mangbok. Ay, si Paula. Ako ay bukso. Di man tagotso, tagdusi. Shit. Tagdusi. Mga Kasi tag-12. Tanaw na to ba kay kapag balik diri ah. Takar, makatag-8 na ng biskwit. Mang. Mang, paminagon mang. Wala pa yung biskuit, ma'am. Wala yung biskuit, ma'am. Ganan kambal nito. Okay na, sir. Mamay na ka. Jesus name. Ayun na.
Medyas, jogging pants, jacket. Thank you for watching guys. Bye-bye.